Si Hello mga bay, naami karon sa luog no. Nag-deliver ko aning akong mga kuan diri. Ang yang order daghan ubay-ubay jud ni kay 18th birthday niya charot. Magkuan na siya kanang mag 28. 28 na siya pero bata pa kayo. Murag na 30. Abi na ko 18 pa edad so naami diri mga bay og hello sa iyahang mama no si Bay Divina Libio. Ikaw di na bay pero mi man ka mag-shout out nako. So hello nimo dia. Idol ni kaniya. Amping dia kanunay ha. Og laban lang. O naray mong anak ko nakita na gid ako sa gid sa personal no pagka beauty. Nya Mapaligo. Nya iyahang gipakita sa kuha imong picture mas bagets pa ka kaysa sa Wow. imo. Mama man. Mama dili man na magpo. Daw ni Tita Jinmi. Shout out daw kay MGM Saniel. Mumawmog dagway kang Ay, mas gwapa pa siya, madam. Dili lagi mo lagi tikasan binang cellphone. So, hasang tingog, hasang buhok, hasang kuan, Diyos ko, mamaw jud do. So, hello ninyo tanan niya. Happy birthday day ani, happy Thank you, 28th thank you, birthday. Naot nga tagaan pa kag daghan pang katuigan sa iyong kinabuhi. O good luck sa tanan imong pangandoy ha. Sige. Thank you, O madam. unsay wish nimo kang tita? Sa wish iyang nimo na birthday. ako. Nga? Lamor to yung wish. Oh, ito yung So hello ni mo diha bay di bina nakalaag Thank you. jud mi diri sa inyo ha ka nag-deliver. Huwag sa uwan juga ayo. Nya salamat po kayo sa order. Salamat kay sa pag-ingon sa imong anak nga mag-order sa ako. Thank you kayo. I-add lang ko or i-follow kay murag di na ko ka-add kay unya rag na mo layas nga daotang espiritu kay maka-add ko. Kay 5K naman karon no. Oh, 5D na. Di na Follow maan. lang follow. Ako lang isuwat ang inyong FB niya og FB nimo ha para i-add ka kung naay mo layas nga. Daotang espiritu. Okay. So salamat kayo. Happy birthday. Thank you. Pag-usap. Thank you, Okay. madam. Thank you. Unya. Ito walay sapayan di ay wa Oh. tubag okay.